sa tong suguon. Nawala man sinunog kalit. Way sugnod. Mabayod yun ni karong dinong agron. Asa magitong bata ka ba? Piste nga walay kahoy sa balay ba? Takpan kay wukta ko ron, kulatahon na gito na ako. Patay na si kuya. Manugo na po di ba? Tataan ni na araw man day dire. Hoy! Kahoy dito sa balay ba? Kahoy kahoy. Ah. Kahoy na. Kare mga kahoy dito. Ay, ako'y magulang ako'y sugo ni mo. Saan mga kanili? Dinay ko. Saan? Bayo ko. Lagi ko. Mga kahoy, ha? Ay kanili. No. Aw, ano ba? Naaraman dahil na. Bantayan ko ni magwa kay dalang kahoy. A few moments later. Kapoy ra mga hoy. Haligi dito sa balay. Kapoy. Puta. Tugay ko diri. Stilan, kadugay-dugay, nabayod na akong dinungag dito ba? Ahak bata, kadugay. Karoon ka lang bata ka. Bataan ni natulog ko lang dito. Bato kadugay karong pala. Ay, bataan eh. Hoy! Ang kahoy ni no? May kahoy sa balay. Kakawin sa may masugod di ba dito? Ay, haligi. Haligi niya. Ako lang ito. No. Ayaw muli ha. Sa Ayaw muli.